Si former President Rodrigo Roa Duterte, Radyo Mandong, Radyo Man Abi, katong panahon gani nga aresto siya, niya gidala dito sa The Hague, Netherlands. Ingon pa ni Medial Dea ba, ang iyahang close friend, and hapot karon sa The Hague, nagunahuna pag daw taon sa mga nagdala sa iha sa The Hague. Nangutanan siya kung naakay kwarta din ha nga pila yung nabilin diha ni mga kwarta. Ano siya. Karon ang tubag ni Medial Dea na ako'y marag $500 ata to. Ingon ni FPRRD nga sige, paliti og sinina ang mga nagdala sa atua dinhi katong nalagi daw sa eroplano. Okay, tugnaw lagi daw kaayo dito sa The Hague. Karon gidayig sa mga netizen kay ingon ana ba? Nabisan pa man og ang katong mga kalaban nagdala sa iya dito sa The Hague, nagunahuna lang daw gihapon. Wa siya bagdumot. Wala. Oo, tunaw-naon na to bagka kasamang tawhana. Mao to instrumento sa iya hagla kanan nga misery karon day arrange og day abi katong mga tawhana to, pero still gihapon ang gilantaw ni PRRD adtong tungura bagka kasama nga kana bitang hatagan og kana bitang tubag ang mga panginahanglan ni ana mga tawhana aktual ni adtong tungura day. Sakto Radyo Mandong. Walay jacket, papalitag jacket kay tugnaw kay dito sa The Hague. Kana atong paminawon lang tipik sa mamahayag ni Sir Medial Dea bahay ni ina. Atong paminawon. Makikita ko yan eh. Nung pagdating kami ng aeroplano dito, ang unang tanong niya sa akin nung landing na kami, may pera ka ba dyan? Sabi ko, meron yata akong $550 na Hong Kong. Kasi galing kami Hong Kong eh. Yun lang ang laman ko, at saka may card ako. O sige, pagdating natin sa airport, pakain mo lahat ng mga kasama natin sa aeroplano. Gutom na gutom lahat yan. Kalaban niya yan ha, yung pa yung nanghuli sa kanya ha. And then bilihan mo sila ng mga jacket nila kasi malamig. Malamig. Hindi nyo alam yung mga istoryang yan. Tanawang red para iyaw ba kinindigong ug abilidad makikinabi sa mga supporters ni FPRRD kam Medial Dea nito May 17, 2025. So gi-share lang niya katong nahitabo atong adlaw mga higala no. Kay siguro nagpaabot og patimbaya ang mga OFWs dito, idaog si FPRRD as mayor sa Davao City.